Good morning guys, welcome to my channel, welcome to Iko TV diri sa lungsod sa Matalong. Mao na ni katong kuan guys, pantalan na phase 2. Phase 2 pa ni nya pwede natang makadunggo diri sa kanigaw pa lamang gay. Napatay phase 3 pohon na isunod nga kuan aron makadunggo na gikan sa Cebu or sa Bohol. Okay. Welcome to Iko TV diri sa lungsod sa Matalong. Mao ni update sa atong pantalan guys. Nahuman na gyud fully complete na atong pisto diri sa lungsod sa Matalong. The port of Matalom diri sa atong lungsod sa Matalom, Philippines. Ang monitor guys diri sa atong one. Iko, welcome to Iko TV diri sa lungsod sa Matalom. Mao ni guys, mani kilid. Ini siya guys, mani bangka padong sa kuan, padong sa kanigaw. Okay, mani atong pantalan dari sa atong lungsod. Guys, ano ni Port of Matalom. Ini guys, atong sauna guys wa pa ni mahuman niya. Karon mahuman na ni kuan. Ano ni atong pantalan diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Welcome to Port of Matalom sa Iko TV sa Matalom. Okay, mahuman na agyod ang phase 2 fully complete.